Yo, so hello, what's up guys? Good morning. So karon Gorte. Kita mi ni Carla. So abangan niyo kanya sa highway. Kay mga tumig Kabatian Falls. Ano, I don't know, basta sa Loon diri ra sa Bohol. Alright guys, niabot na akong angkas driver. Ano dyan? Ay, dili 150 sir. Ah, si 20. Bravo lagi. Yun, so yun guys, nabot naman dito sa Padong sa falls. Ambot kung saan yung lugar. No idea. Kabatian. Ambot Kabatian. So, lakaw sa may payon na to. Yun, so malas kayo, kadalaag nag-uwan. Grabe kalapok. Yan ay uwan. Ay lubiyo. Tapos daan. Grabe siya kasudlonan guys. Pero ang nakanindot ni wine trans, di pa siya known. Ay mo na yung dalan dire. Then kauwan pag yun. Bad weather. Damlog kayo. Kira ka na? Kayo. So ayun, nakuha mi. Naibay, mga tanam ito naibay. Mga tanam kay wala may katawad. Si Google din na ma-reach. Asam Falls, Agionte. Kabatian Falls. Apa nga na to? Salamat eh. Kamuti. Gilap kamuti. Balanghoy ulo. Balanghoy din. Balanghoy daw. Amo lagi bihagbasan. Yo lasang. Lasang nag. Asa to ba? Mut asa? This way. Dili guru. Lah, biasa. Kasi bunga ako ba? Ikaw una. Here we go guys. We almost there. Gaw magdili mo ba? Hadlok ka. Une nga gilid na mo. Sa takilid na mo sa. Dapat guys, kung manhi mo dire, dapat ligon mong tuhod. Oh. Grabe ka bakilid. Naguwan pa yun. Grabe ka dungog. So madungog na mo ang falls but the problem is wek. Agad-agad. Kita ka. Skirt! Oh my god, look at this. So the boring guys will come back to my channel. Oh. Pre, wala lagi hawirana na ni pre. Hey guys, good morning. This is Sementar Vlog. Welcome back. No. Parang buwang higain. Oops, una ka. Hala, ayaw kagbo. Shit, gabi kalisod. Ah. Layo pa kayo. Woo, look at bamboo. Sure. Lovely. Putsi. Alright, we're almost here. May na lang. Okay. Almost. Alright guys, we're finally here. Kabatian Falls. Alright. At the Waterfalls. Ano naman?
Lapok yung kamera. Alright guys, welcome to KABATIAN Waterfalls. Diri sa Loon. Hinay ang tubig kay hiniranguan. Namin sa pinakaubos ang pignanindot na murag nas tunga-tunga. So pasaka sa taas guys. Naray dalan dire. Tayon taas. Para makita ang view, butterfly. Doon ako sa likod sa dako kayong bato. I don't know what is this. Here, tubig yapon. Yun sa inyo guys, parang may sa taas. Sa second ground, sa falls. Tuhon oy. Kinabusan man iguro. Ito ginabusan na to. Napadayo boss. Katpila din ay katulok. Katulok to. Mudong para sa boss. Dinoy. So, kita na sa taas, makita mo ito. Gabay ka bakilid. Yo, so hi guys, we're here na sa falls, sa taas, second level. Look at that. See waterfalls. Ang isa nasa tumay gamay, din sunod, din ang sunod, din isa sunod, din napasaubos tong gikan mi kanina. So poy makadiyot kay grabe ka struggle pagsaka dere, grabe ka kapay. So alright. Yun, so nanami dire guys. Wala yung waterfalls. KABATIAN Waterfalls dire sa Loon. Ibutan sa siya nga barangay. Thank you. Yeah. Marambuang na to eh na slide na ron. Bangin nyo guys, na-slide na ron. Here go, welcome back to my channel again. Again and again. Ayun na, abing nyo yung slide lagi na ron. Slide ron. Ano, gabay lang. Gamay lang. Yawan, isakang buwang sa grabe kadlok. So, kaya lag man tagan eh, manaka lang punta. Balag mga ligid tato. Actually guys, nindot na siya for picture, for kuan. Pero kung maligo ka, mo ambak, wala kang bakan. Grabe ka mabaw niya, murag hugaw ng tubig. Mabaw ra kayo. Pero bugnaw kayong kuan diri panahon. Padung sa taas, kan mi dito, nay bato. Sa kan taas. Going to the top. Thank you. Naglisod na ko. Alright, we made it in the top. Dapat na sa taas. Si ahak. Nalagay mo raglangob. Ang problema na pala na nignaog. Galisod kayo pa sa ako. Sige ba? Oy, my God guys. Yo, so alright guys. So ganina, nagunahan ako kung saan pagsaka. Padong paingon diri. Paingon diri sa taas. Karon, nagunahan na po 10 minutes kung saan pagnaog.
Nawa. Grabe ka bakilid. Yawa na eh. Ako naman yung pagnaw. Good luck to me. Alright guys, pabalik kami sa taas. Kay ikan ay pabalik kami sa taas, saka gyud uli kay mag drone shot me tapos ay pabalik kami sa taas, mao na to. So yun guys, barangay Bungko din na siya. Then katong nga falls, nindot na to sa una. Then nadaot paglinog last 2014? Ha? Last 2013. Tong kusog nga linog diri sa Bohol. So nadaot. Guys, ay mo kalimot og like and follow my page ha. Og subscribe. Kaya magpa-raffle ko maka-badge na mo. Yo, alright guys, so nakaabot namin sa taas. Grabe ka lami. Grabe ka insane ang adventure. So ang nakanindot diri kay wa pa yun trans, di pa kayo known, di pa kayo take visit, daghan pa kay sagbutan. Try nyo guys, nindot kayo mag-hike, promise. Promise pod. So okay guys, salamat sa pagtanaw, og see you next vlog.